sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Turok, Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis atong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Ano na may galaga biyernes o gapit sa 1 ni nga bulan sa Agosto. Unang adlaw mga igalas bulan sa Agosto. Kumusta mo din mga suki na tos kanginan at mga suking tigpalumay. Sa gyapon kami nang inaot nga nakamos may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban na sabta mga igala, gikan ni mga oras kadto sa oras alas 9 karong buntag. Alang siyempre sa mga balita, impormasyon, mga katikar. Mga hisgutanan, ito ang may gala pagkabanaan, sunod sa doa katakna na itong panagkuyog-kuyog sa kahanginan. Hangtod oras sa alas 9 mga bay. Sa ito ang mga kasimanwa, mga kalumo, mga kaigsunan, nga nabot sa ito pagsibyan ining mga orasa. Ini sa Dakbayan sa Davao o Lukop Region 11. Mayong buntag na lamang kanatong tanan. Inahanglan ta malimbasog og musungasong sa mga problemang ato ang inahambing, mga problemang ato ang ginaatubang sa matag adlaw. Sa ato ang mga Facebookers, sa ato ang FB Live, mga ka-ISM, again, good morning, paki-like and share lang sa ato ang programa. Og labaw sa tanan, pasupot lang mo sa inyo ang mga greetings, inyuhang mga komento o uban pang mga concern, direct dili may gala sa ato ang Facebook page. Alright, doon may gala 53 minutos ang kalabahay. Uman ang ika-alasay sa buntag sa way paglangay mga igala. Mga iskutanan, karong adlaw. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga igsuon sa whistleblower sa kaso sa mga nangawalang sabungero gipangdakop dito sa abroad, balik Pilipinas. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senador Ping Lacson na mahayag nga giusab sa mga kongresista ang balaod labot sa unprogrammed fund aron lamang makuha ang pundo sa PhilHealth o uban pang mga departamento sa gobyerno. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang libreng PhilHealth ubos sa no balance billing program nga gipasigarbo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. atol sa SONA, walay kamatuuran matod sa Alliance of Health Workers. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab adunay ibulgar sunod simana labot sa budget insertion issue sa BICAM report GAA 2025. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga nagbatiko sa desisyon sa Korte Suprema labot sa impeachment complaint ni VP Sara nga nabasura, posibleng mag-atubang og daghang kaso. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga nagsuporta ni Senador Bam Aquino sa milamayng eleksyon na sagmuyo sa iyahang baruganan labot sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente.
Issue sa masa. Issue sa masa. Court of Appeals nagklaro nga responsable si PNP Chief General Nicolas Torre sa nawalang aktivista sa Albay, Sorsogon. Issue sa masa. Issue sa masa. Pag-oktaba sa SK Barangay eleksyon ni Pangulong Bongbong Marcos, posibleng ideklarang unconstitutional sa Korte Suprema. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Kaya kuman pa may gala, may magalangkop sa toang panagkuyog dini sa programang Issue sa Masa. Itakdo ang iyong orasan, 56 minutos na nakalabay, human ang alas 6 sa buntag. Saway paglangay mga higala atong timbayaon. Ang first batch sa toang mga greetings karong buntaga, Joey Moderno Juarez may buntag din na. Lawrence Cascabel Bation, good morning. Noel Resentes, maayong buntag, happy weekend daw. Ma'am Elsa Kyutsyo, may buntag po din na. Si Ma'am Luz Salazar Joan, good morning po din ha ninyong tanan. Mga pasiuna pa lang na mga higala nga mga greetings din sa to ang programang Issue sa Masa. Alright, saway paglangay mga higala. Gisignit sa Philippine National Police ang duha ka mga igsuon ni whistleblower Dundon aka Totoy Patidungan didto mga higala sa abroad. Wala gidisclose sa Philippine National Police asa nga partikular nga nasod nila na signit ang duha ka igsuon ni Patidungan nga giingong person of interest o giingon nga missing link sa kaso sa mga nangawalang sabungero. Ang igsuon ni Dundon Patidungan nga sila Ilakim og Jose gidala mga higalag balik din sa Pilipinas human sa gipahilunang preview sa mga video footages nga appeal gyud sila mga higala sa giingong kaso sa mga nangawalang sabungero. Una nang istorya sa Philippine National Police nga si Jose Patidungan igsuon ni Totoy adunay standing warrant of arrest sa kaso nga robbery. Siya pod mga higala ang gitudlo nga mao ang tao nga wrestling kang Michael Bautista, usa sa mga nawalang sabungero niadtong milabay nga Abril 28, 2022 dito sa Santa Cruz, Laguna. Samtang si Jose, si Jose to, mao siya ang responsable nga nakit-an sa video nga nag-wrestling og nagpusas kang Michael Bautista April 28, 2022 sa Santa Cruz, Laguna. Samtang si gawas sa iya ang pending nga orden de aresto gikan sa Mandaluyong RTC sa kaso nga robbery mga higala. RTC branch 208. Samtang si Ilakim mao ang tao nga nakit-an sa video nga gikuyugan si Melbert Santos nga mag-withdraw mga higala sa usa ka ATM sa bangko niadto nga milabay nga January 13, 2022 nga naghupot pod og passport ubos sa pangalan nga Robert Bailon. Ang duha ka mga igsuon nakuha gikan sa nasod, wala gidisclose sa PNP. Ambot nga nung wala nila gidisclose ang pangalan sa nasod dinhi sa Southeast Asia. So probably Southeast Asia, duol sa Pilipinas, duharani either Malaysia or Indonesia mga higala nila gidakop ang kining igsuon ni Patidungan. Now, ang konsiderasyon mga higala karon sa PNP, sila ang missing link aron nga
establisar ang mga ebidensya, mga higala, no? Batok sa mga suspect, suspect. Wa pa man na-file ang kaso, hantod karon. Suspect pagyapon. Kung na-file na ang kaso dito sa korte, accused na mga higala. No? Kung dinha sa prosecution, respondent, ang tawag karon, suspect pa lang mga kaigsuunan. Now, para sa pulis, breakthrough kuno ni mga higala tungod kay kaning duha ang missing link. Kay kaning duha kuno ka mga igsuon ni alias Totoy, ang nahimong whistleblower mga higalag nag-akusar kang atong ang nga maoy responsable sa pagkawala sa daghang mga sabungero ug uban pang mga sugarol dito sa Metro Manila, particularmente na sa Laguna, o sa kini mga higalang ubang dapit, no, dito sa Kauluhan, may kalambigitan po di ay, no, sa kaso. Matod sa PNP nga ang duha ka igsuon ni Patidungan, mga tirador po di ay, mga tirador kuno mga higala. So karon, misalta karon ang kilay sa mga kining media, no? Uban ang pangutana. Kung mahimo pa bang credible ang testimonya aning whistleblower. Whistleblower pa lang siya. Tungod kay wala pa siya gidawat mga higala as state witness. Di pa na to siya pwede tawagon nga state witness kay wa pa man siya gidawat mga higala as state witness. Although qualifications wise, no, naa siya pero wala pa'y kumpirmasyon. So, dili pa siya matawag na tong state witness, kundi whistleblower pa lang siya. Tig-tayhop mga higalas pito. Mura siya mga higala og CTTMO ni Colonel Abudi. Whistleblower pa. Now, ang pangutana din, kung dili ba madaot ang kredibilidad sa testimony ni Patidungan mga higala with this recent development, considering them as the missing link o giingong tirador mga higala. So dapat mo istorya sila kaning igsuon ni alias Tutoy kung kinsa gyoy nagkomisyon sa pagpang-ihaw sa mga nangawalang sabungero. Di sila makadinay kaning duha kay igsuon ni Patidungan tungod kay naa sila sa video mga higala kuyog tong nangawala nga sabungero. Una nawala, kauban sila. So maoni ron ang bugat mga higalang isyo tungod kay ang plano sa kampo ni atong ang character assassination. So mugawas karon din nga si alias Totoy, si Dondon Patidungan, kung mugawas nga siya mo'y nagkomisyon sa iyahang duha ka igsuon nga mang-ihaw adtong mga sabungirong tikasan sa online, apil na tong mga inosente nga nadamay mga higala na nahimo na di ay na nila mga higalang corporation ang pagpang-ihaw sa sabungiro. Pero ang depensa ni Patidungan, wala ko'y ingon anak kadako nga kwarta aron pang ihawon sila. Interest-wise, pwede man pod ingnon nga kang Patidungan atong diskarte, igo lang nag-approve sa atong ang. Nga naman, kay ang natikasan, although sabungan niya atong ang, pero siya'y nag-manage unya percentage basis siya. So kung malugi ang sabungan tungod sa tikas adtong naisgutang mga sabungirong sindikato mga higala, apektado pod ang income ni Patidungan. Subot pasabot na asya mga higala po'y interest nga ihawon, walaon, i-eliminate ang mga tikasang sabungiro, mga sindikatong sabungiro,
kay maapektuhan pod ang iyahang bahin mga higala. Diba? Kaya siya man ang nagpadagal sa sabungan ni atong ang. Ang issue na lang karon, no? Kung ang pagpang-ihaw mga higala, gawas anang pagdetermine, ha? Kung nangaihaw na bagyod ni sila bagyod ning giingong gipanglabay, gipanglubong, dito mga higala sa Taal Lake. Ang issue na lang gyud karon, nga resolbahon aning kuanan ni istoryahan ni. Whether or not si Totoy o Dondon Patidungan receive an instruction from atong ang to eliminate aning mga suspected cheater nga mga sabongero. Kay kung mo gawas nga si atong ang nagsugo, ang nagplano, ang nagbayad para sa operation ihaw sa mga sabongero, principal by inducement si atong ang. Pero kung mo gawas nga diskarte ni Totoy ang pag-ihaw kay apektado pod ang iyang porsyento sa sabungan ni atong ang iyahang income, naku po. Siya ang mahimo may galang principal by inducement or even principal by direct participation kung ni-appeal siya pang-ihaw or principal by indispensable cooperation mga kaigsuunan. So, mao na lang na i-resolbahon karon. Now, unsaon ni pagdipinsa mga higala ni atong ang? Kay siyempre, ang mga abogadong atong ang tirada, character assassination. With this recent development mga kaigsuunan, medyo mapiktuhan pod ang karakter ni Dondon Patidungan. Why? Kaysa iyang previous statement, wala niya gimension nga ang mga tirador, ang mga nag-ihaw adtong ubang mga sabungiro, iyaha dihang igsuon duha ka buok. Kani subaya sa video nga nakalap sa mga pulis. Nga iyaha dihang igsuon to si Jose o si Ilakim. Nga nakitaan sa video mga higala, kuyog ang mga sabungirong nawala. Ayan. Unsa day giingon lang ni Dondon Patidungan, ang iyang word nga gigamit dili igsuon. Associates. Associates. Kuya, gining pulong ni Kuya John Cordoba nga associates ba? Aso na, shit pa. Shit pa, aso na, shit pa. Iya ko ng mga associate, nga kauban niya, dinha sa trabaho, kang atong ang. Mao yang iyahang istorya. Wala siya mag-mention nga ang akong igsuon gigamit nako nga tirador tungod kay naay instruction si atong ang. And maybe mao daw ni mga higala ang hinungdan nga ilahang gipasibat, gipasibat mga higala ning iyahang duha ka igsuon gawas sa nasod Pilipinas. Mao ni bugat karon nga rason. So kung ang intention sa abogado, mga abogado ni atong ang is to assassinate the character of this whistleblower so that it will come out in the open mga higala nga wala na kredibilidad, medyo mura og makuan pod, matagaan pod mga higala og wait ang kining argumento o plano nga character assassination mga kaigsuunan sa mga abogado ni atong ang. O sa may depensa pod ni Dondon Patidungan aning trabaho ani. Ato na ron mga higalang hisgutan. Sa ato ang pagbalik, human lamang pipila ka mga pahinumdum. Isyu sa masa. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793.
Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 3. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Dili sa ito panagkuyog sa programa ang issue sa masa sometime 12 minutos na. Ani kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, ang ato adiri mga higala, no? Issue aning mga nangawala nga sa bungero. Dili baka ni malusaw rapod ni mga higala mugawas nga wa gyoy manubag ug wa gyoy mapriso aning trabaho ani. Okay, karon mga higala, nakutaw na pud ang investigasyon kay na ay giingon ang pulis nga missing link kaning magsuon nga patidungan, igsuon mga higala sa whistleblower nga giingong maoy ng ihaw sa mga sabungero. So ang probability nga gi-hire ni Dondon patidungan ang iya magsuon nga mao na lay mo ihaw, one, because of financial. Di na siya muhatag ngadto sa uban mga higalang tirador, iya na lang igsuon. Second, because of security. Kung lahi pang tao ang imuhang paihawon, kung lahi pang tao ang imuhang paihawon, basin pa unya o musigaw pa na, nga gisugo ko ni patidungan, gisugo ko ni Totoy, may nang ako arang igsuon, ang ako ang sugoon, kay di gyud na mo piyait, kaysa may igsuon, magbutang sa iyang igsuon sa kalautan. Di ba? So, mauna mga kaigsuunan, ato ang nakita din anang istoryahan na. Missing link, ingon sa PNP, tungod kay posible nga imbestigahoning duha kay igsuon ni patidungan kung tinuod ba gyud nga sila ang tirador. Kung tinuod, pangutanon kinsay nagkomisyon sa ilaha. Karon, kung maingon ron mga higala nga ang nagkomisyon sa amo kining among igsuon nga si Totoy, dili si atong ang wala mi direct link kang atong ang wala mi makadawat og instruction ni atong ang patay mga higala si Totoy patidungan. Kay mugawas man nga siya ray nagbuot-buot, nagsarkom kung baga. Og dili siya imposible mga kaigsunan. Why? Kay ang iyahang level as manager sa mga cockpit arena ni atong ang nga by percentage siya nga kung matsupian ang sabungan, mugamay pod ang iyang ganansya, meaning, naa siya'y interest gihapon against ni ining mga tikasan nga sabungiro. Di ba? Okay, malugi kog siyang apil. Dili lang man si atong ang malugi o katong mga membro nga giingon niya sa kanang unsa ni core group. Katong Alpha.
katong alpha, mga higher echelon mga higala sa kining kuan ni atong anga maoy magdesisyon. Di gawas nga membro po siya to, apektado kung naa mga higala binuang din na sa sabungan, pero siya apektado pod mga higala. Ayan. So, posible nga moingon si atong ang wala ko'y gi-istorya na. Naaba ko'y mga text messages. Now, kung naay mga text messages, that's another evidence against kay atong ang. Pero kung walay mga ebidensya mga higala, nga nag-ingon si atong ang nga to'y, pag-ihawa na to, ipaihaw na si imuhang mga igsuon na diya to'y. O doon may tawag niya atong ang siya. Doon, ipaihaw na si imuhang mga igsuon na mga sabungiro, kay dako na kay taglugi. Ayan. Maingon na to, nga principal by inducement yun si atungang. Pero kung walay mga ebidensya, nga na ay instruction si atungang sa iya, habot pasabot, siya ang nag-decide para pang-ihawon ang mga sabungiro. So siya mga higala, maoy madutan anang trabahoan. No? Now, bugat gini nga kaso mga kaigsuonan tungod kay pila ni 108 ka mga tawo gipanglugtian sa kinabuhi mga higala. Apil pa ang mga inosente, wa makabalog unsa ilang atraso, mga minor ato pong mga kalaban kuno ni atong ang mga higala sa kining waiting appeal aning 108 nga gipang-ihaw. Kaning 34 na hype ni kay mao ni ang mga sabungiro kahumanay mga minor nga nadali ani mga higalang istoryaha. So sa pagkakaron, wala pa'y statement kaning duha ka magsuon ni Dondon Patidungan, no? Kung unsay ilahang partisipasyon. Kay di man sila makanigar mga higala kay naa may video. Parehang Jose. Siya gyud ang nag-wrestling ato mga higalang isa ka sumungirong nawala. Kanis ilakim. Mao'y nagkuyog nga mag-withdraw og kwarta. Amot nga nung gipa-withdraw og kwarta. Ato sa bungiro pong nawala. So, naagyod sila mga higalay kalambigitan. Dili pwede ma-dissociate ang ilahang personality aning isyo sa mga nangawalang sa bungiro. Meaning, person in interest gyud sila mga kaigsunan bisag unsaon. Ayan, taud-taud ato aning balikan mga higala nindot ning istoryahan ni kay buraba og paper trail, no? Bali-bali adtong nanglabay nga mga semana nadihado si atong ang tungod sa mga witnesses na apay mga laing whistleblower ng gawas. Karon murag llamado na po si atong ang mga higala kay kaning duha kamagsuon konektado sa gitawag nato og kini mga higalang kaso gikonsidera gani sila again nga missing link para marisolbar ang kaso. Kay hangtod karon ang kaso mga higala naapa sa kamot sa DOJ. Under sa kini mga higalang DOJ ang prosecution. Wala pa na file ang kaso. Grabe nagdinabdabay mga higala sa media through interview and press conferences, pero wala pa na filean og kaso. And maybe ang ginahuna-huna sa prosecutor, no? Kinsa ilahang filean po og kaso. Kay matod pa sa pulis, spokesperson nga si General Jean Fajardo, nga depende na daw sa prosecution unsaon pag-appreciate ang mga ebidensya like aning testimony mga higala puhon sa duha ka magsuong patidungan nga giingong tirador sa mga sabungiro mga higala. Nako po. Kuyaw din yung mga patidungan yun. Si Totoy, si Dondon Patidungan, medyo naana na sa higher echelon. Kaya mumanit sa mga sabungan ni Atong Ang, grabe na ang tiwala ni Atong Ang sa iya. Siguro kung maingon si Atong Ang, naa siya mga higalay kanang discretion or naana sa iyaha ang pagdesisyon kung unsaon niyang mga identified nga mga tikasang sa bungiro. O niya, niingon si Patidungan, si Dondon nga, ihawon ta na, boss. Boss atong ihawon ta na. Kay lugi na kita, ang ako pong bahin, aning mga sabungan na, kuana pod, na
na lusaw na po tungod ani mga tikas sa bungiro ihaw tanabos na apil gyud siya mga higala. And remember, ang pwede mahimong witness, state witness mga higala, kadto lang dili most guilty. Kung mo gawas nga si patidungan mga higala, maoy nagtransact sa iya mga igsoon, aron pang ihawon ang mga sabungiro, makonsidera pa ba nato siya nga dili siya most guilty among the accused. Amo na idakong pangutana ron, ha? Taud-taud mga higala, ato ni balikan. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na mga higala, din sa ito palagkuyog sa programang Isyu sa masa sa 90.7 Love Radio. Itagdo niyo orasan, doon na mga higala, 22 minutos, sa nagalabay, humanang alas 7 sa buntag. Mayong buntag din na kang Sir Jaime Balneg sa Lagao Jensen, si Trev Israel, ay buntag, diadapitan ni sa may Lubugan, Turil. Vice Kapitan A.L. Kinsay sa may Matina, Punta Dumalag, sa may Aplaya, ato ang dakbayan sa Davao. Happy Fiesta sa tanang taga Kalinan. Hab-hab na po daw ron din ha, ilaha Konsihal Ungab, Congressman Ungab siguro, o kanhi Kapitan Ungab. Ayan. Bobby Narbay, good morning. Si Tati Saldoa Rodrigo. Maayong buntag ninyong tanan din. Mga Oroyan family din na sa Maypuan. Si Mahal din ha sa Talumo Barbershop. O si Ronel. Abiliana diha sa may Times Beach. Matina ni nga to ang dakbayan sa Davao. Alright. Padayon ta mga higala. Aning istorya sa mga nangawalang sa bungero. So, kaning development karon might be a twist na pod sa running issue mga higala. Kaysa ako nang na-mention, ngadtong nang labay mga semana, mura og nadihado si Atong Ang. Nadihado siya tungod kay naa na po'y lain nga witness. Nagsulti, labi na kadtong sa bato, mayor bato, konsyal. Nga gipaambos siya ni Atong Ang, agent sa kining online sabong ni Atong Ang. So, nakaingon ang mga tao, mga Pilipino, nga makadungog mga higala nga, yawa gyud ni si Atong Ang. Mao gyud ni nagpaihaw sa mga sabungiro iyang mga kalaban sa waiting kaniadto. 108 na daw ingon si patidungan. Ana mga higala ang una-una sa mga tao. Pero karon nini nga development, na amanggoy puwang, na ay buslot mga higala. Ang issue nga posible, nga
na ay approval si atong ang, pero ang nag-initiate nga pang-ihawon ang mga sabungiro nga ingong mga tikasan mga higala nga nadama itong mga inosente, posibleng ang nag-initiate si Totoy, si Dondon Patidungan. Posible ingon siya nga, boss, atong, lugi ka, lugi pug ko, kay ako may manager ni mo diri sa cockpit arena. Imong mga cockpit arena. Nga gitulis aning mga tikasang dagko sa online. Gidulaan og mahina malakas. Unsa may plano nimo ani, boss? Or siya maingon ba nga, ato na ning iligpit, boss? Ayag maingon na si atong ang, iligpit na yan. I-approve mga higala sa kining iyahang core group ni atong ang. Moto nga na nga ihaw. Now, kung ingon ana mga higala, that is only a speculation. But actually, kung ingon ana ang hitabo, patay kang bata ka, murag dili mo qualify si Patidungan nga mahimong state witness. Posible pa ang iyahang maigsuon nga giingong tirador mo ay mahimong state witness. Moingon siya nga gisugo man ko sa ako ang igsuon nga si Kuan Totoy. Gisugo man ko. Unya ako kay tirador ko. Mang-hold up man gani ko, nagani ko'y kaso din na sa Mandaluyong RTC Branch 208. Robbery, nagay ko'y warrant. Mutira ko. So, tirador ko. Gisugo ko sa magulang kay naaday ihatag daw si Boss Atong. So, saon, naroon na ito pag-resolve na. Isyuhan na. Pareho sila og degree mga higala. But on a different ingno na to contribution sa kining krimen. Posible nga ang nag-finance, principal by inducement si Atong ang, nangayag budget si Patidungan, niya ang nag-execute si Patidungan. Kaya kanang budget-budget manggunaan ng mga tirador, naapoy dako din ang korupsyon. Mangayog budget mga higala, basta di lang pulis, kaya ang pulis mo double check man na dito sa amo. Moingon man na dito ng mga kernel, mga major, Bus Atong, tinuod ba ni nga 2 million gud imong gihatag? Ana man na, so kung kaltasan ni Patidungan mga higala, mabulabog siya, ihawon siya sa kernel og apil. Di ba? Pero si Patidungan, sugoon niya itong nga pang-ihawa na. Unya, di ay budget to, ikaw na bahala din ha. Aw kato mo to mga higalay nindot paksian ni Patidungan iya tong paksian dito. Wa man kabaw si Boss Atong ani pilay kung ihatag sa kung maigsuong tirador. Ako aning paksian ni. Di ba? So, ingon ana mga higala ang transaction. Wa man ay resibo ay in town, mang-ihaw kag tao, mo issue ni kag resibo nga nakadawat ka sa imuhang talent fee or mo issue ka og kanang kanang dokumento sa BIR aron nga i-tax ka sa BIR kay income. Pwede din na, di ba? Lisod man po, mahimo ng ebidensya. Di ba? So, more on gentleman's agreement na. Amo ng ihawon, taga-imig down payment, pag makapakita ng video nga naihaw na full payment ka na. Ano na siya mga kaisunan. Kuan din na, naitabo. So again, dili ta makasulti nga kani si Tutoy mahimo gyud ning state witness kay ang iyahang degree of criminal liability might be equal or more than the criminal liability of the principal by inducement nga at this stage si atong ang mga higala. Depende na ron. Sa prosecution mga kaigsunan, unsaon nila pag-appreciate, pagbalanse, o pagkonsidera kinsa ang ilahang himuong state witness. Kaya ang state witness, maunay mahimong susi sa tanan mga higala nga issue to pin down the criminal liability of the accused. Without him, you cannot pin down the criminal liability. And therefore, you cannot convict. The court cannot convict mga higala. Wala din na. Inanglan og importante ang gitawag nato og state witness. Ang pangutana karon si Dondon, aka Totoy Patidungan, mo qualify ba? Depende.
no, sa outcome mga higala sa investigasyon karon nga nakuha na ang iyahang duha ka igsoon nga giingon mga higalang mga tirador adtong nangawalang sabongero. Doon na 30 minutos sa nakalabay, human ang alas 7 sa buntag. Gilbert Bacalya Tabay, good morning. Dadapitas may balyok o siyang asawa. Alicia Del Pilar. Uban si Judith Budo nga nang laba karong panahona. Jojo Enrina, good morning din na. Ma'am Rowena Rodriguez. Mayang buntag, happy first day of August ko no. Matod ni Ma'am Rowena. Happy birthday di ay kang Cindy Bulido. Greetings coming from batch 93 sa Davao Central College con DCC of Turil. Ayan sa tanang mga nagsaulog silang adlaw ng tauhan. Ato na lang dalikatan at sa dahon na lang po na to. Happy birthday ka na tong tanan. Happy birthday ay nang ihi maputi. Doon na mga igalay 31 minutos suman ang alas 7 sa buntag. Derita aning istorya na pod mga higala ni Senador Ping Lacson. Ang administration senador obo sa landong sa administrasyon ni adto nga milabay mga higalang eleksyon. Nagbulgar tungod actually naapay pending case ni sa Supreme Court whether or not ang issue mga higala aning PhilHealth sa Supreme Court, whether or not the transfer of 89.9 billion fund from PhilHealth to infrastructure mga higala is legal or constitutional. Mao na ang issue din So pending pa na ron. Now, niingon si Senador Panfilo Lacson nga kaning mga panuhak magpatik-atik pa mga higala nga dili sila ang kawatan. Nanawagan kunuhay nga ang mga kawatan, mga nagwalda sa kwarta sa gobyerno, kinahanglang maimbestigahan. Pero kinsa ang kawatan ani karon? Istorya ni Senador Panfilo Lacson. Taon-taon po ning nahimo mga higalang lawmaker. Unsa di ay problema? Ang problema mga higala, naatay gitawag og program regular og program special allocation mga higala. Kanang regular budget, what ay problema din kay that is intended mga higala para sa mga operational expense sa gobyerno. Kaning special og program dinhi ang daghan mga higalang insertion og mga sindikato sa mga congressman. Ang program. Now, ubos mga higala sa balaod. Una ka makapalutsar anang program. Dapat imuhang surbulon nga naay kwarta available. So, meaning, naay sertifikasyon mga higala ang National Treasury for the availability anang nesgutang pundo. Lisod man mga higalag pa-allocate ka, unya wala man day pundo. Di ba? So, dili siya ma-materialize. Certification of the availability sa pundo. Ikaduha, revenue measure. Unsay imuhang mga revenue measure. Ikatulo, kung naay approve loan mga higala, pwede ta himo anang mga unprogram fund. Meaning, naay kwarta. Karon, gawas aning tulo, gidungagan mga higala og laing probisyon sa mga congressman aron makalusot, aron ilang makuha, aron ilang makaukaw ang pundo sa ubang ahensya sa gobyerno sama sa PhilHealth. Unsay ilang gidungag? Nagdungag sila mga higala og usa pa ka kondisyon. Whenever there is available standby fund from other department of the government. So, ang standby fund mga higala, maoy ilahang gipasagasaan aning nisgutang balaod kay nakabalo sila daghag standby fund
ang daghang mga ahensya sa gobyerno, PhilHealth, SSS, GSIS, Land Bank, etc. mga higala na ilahang gihukukan. Result pa, ilahag yung nakuha ang bilyon-bilyon mga higala nga pundo nga supposedly dili tungod kay dili siya apil mga higala sa kondisyones kung magpagawas ta og pondo ubos sa program fund. Mao na ang problema karon, no? So, ang gi-question karon, kaning fourth nga condition mga higala nga whenever there is an available standby fund, pwede kwaon mga higala sa gobyerno, pwede himuag allocation under saan program. Mauna ang dako kayo mga higala karong issue. Because ang standby fund mga higala, like sa PhilHealth, no? Wala pa siya mga higalay ingno natog specific allocation. But that is intended na sa daghan mga higalang pwede gastuhan depende sa gravity sa panginahanglanon sa nahisgutang departamento. Ilabi na in kaso por kaso mga higala panahon sa emerhensiya. Like sa PhilHealth, kung masudla na punta mga higala simbakukang ug naay bag-o nga pandemic, gilos-los na ni tambalos-los og sayang mga kaubanang konsehal, congressman, ang ato ang mga higalang standby fund diya sa PhilHealth. Paunsa nato karon i-counter ang kining pandemic. Paunsa nato karon, no? Ipadagan ang mga programa ubos sa PhilHealth mga higala kung wala na tay lain nga pundo. Because ang standby fund, dili lang na porke nga naa di na standby lang na siya. Ang equivalent ana niya mga kaigsubunan is contingency fund. Ha? Ma'am April Jean Munato, good morning dia sa may DDF Mandog. Maayong buntag ng mga taga DDF Mandog. Contingency fund ang treatment ana. What is contingency fund? Ang contingency fund mga higala ginagamit na panahon sa emergency. Wala tay budget because wa ta kabalo nga moabot din ning problemahan ni. Asa ta mga budget? Ari ta manguha sa contingency fund dinha sa standby fund. Karon kay gikuha naman ang tambalos-los kay gisulod sa infra flood control mga kaigsuonan nga palpak na ko. Unsaon na lang nato na ron. So mao na pending pa na sa Supreme Court whether or not kaning pag-transfer mga higala aning punduan ni particularmente na sa PhilHealth 89.9 billion mga higala from PhilHealth ngadto may higala sa National Treasury for allocation kuno sa infra mga bahay. Whether or not is it legal or constitutional. Yan, lahi na po na mga higala nga issue. Karon, isumpay na lang na to. No? Ato na lang ning isumpay ang istorya nga ang PhilHealth kuno libre. Ambot unsay nakalibre ani mga higala tungod kay mitiyagak. Mitiyagak mga higala ang Alliance of Health Workers. Sa giistorya ni Pangulong Bongbong Marcos sa suna nga libre ang PhilHealth tungod kay matod nila but-but ng karon taon-taon nganong nabut-but ni mga higala ato sa nga dalikyatan ang pipila ka mga pahinom daw. Issue sa masa. Issue sa masa. Sa bahay, para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Umiiral pa rin ang habagat sa Luzon at Visayas at ito po ang nagdudulot ng mga pagulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon. Maging yung mga isolated rain showers sa natitirang bahagi pa ng Luzon at sa Visayas. Sa Mindanao naman ay mga localized thunderstorms ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan o yung mga pagkidlat-pagkulog. So possible po yung mga pagkidlat-pagkulog sa natitirang bahagi po ng ating bansa. At meron tayong minomonitor na LPA ngayon malapit sa ating area of responsibility at base sa ating huling pagtaya ay nakita po yung
Nakita po natin ang kanyang lokasyon sa layong 1,060 kilometers silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po ito sa ating landmass, although nasa boundary nga o malapit sa ating area of responsibility. At based po sa ating pinakahuling pag-aanalisa, ay mataas ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo within the next 24 hours. That's why we're closely monitoring this weather system dahil posible po ito maging bagyo at posible ring pumasok ng ating area of responsibility panandalian. Sakali pong maging bagyo ito at pumasok ng ating PAR, ay papangalanan po natin siyang si Bagyong Fabian. At base sa ating nakikitang outlook dito sa weather system, ay posibleng panandalian itong pumasok sa ating PAR at umexit din o lumabas ng ating area of responsibility patungong hilagang silangan, papalayo po ng ating area of responsibility. So sa ngayon, wala naman tayong nakikitang direktang epekto o magiging direktang epekto nitong weather system sa ating kalupaan maliban sa mga posibilidad ho ng pag-enhance o paghatak ng habagat nito na makakaapekto naman sa Northern Luzon, ilang bahagi ng Northern at Central Luzon. Para naman sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, asahan pa rin natin ng maulap na papaurin na may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat-pagkulog dito nga po sa Ilocos Region, sa Abra, Benguet, Batanes, Babuyan Islands, maging sa Zambales Province. Epekto pa rin ho yan ng habagat. So continuous pa rin yung mga light to moderate rains na pagulan doon, bunsod po ng southwest monsoon. Sa natitirang bahagi ng Luzon, including Metro Manila, ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating papaurin. So basically po ay improved weather naman po ang mararanasan natin sa natitirang bahagi ng Luzon. Kasama na po ang Kamaynilaan. Pero posible pa rin ang mga pamisang-misang pagbuhos ng ulan any time of the day dahil sa mga thunderstorms. Samantala sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, from 26 to 32 degrees Celsius ang inaasahan. Sa Baguio naman ay 17 to 20 degrees Celsius. Sa Lawag ay 26 to 29 degrees Celsius, 26 to 34 degrees Celsius sa Tugigaraw at 26 to 33 degrees Celsius sa Legazpi City. Habang malamig din dito po sa Tagaytay, having 24 to 29 degrees Celsius na temperature range sa araw na ito. Samantala, dumako naman ho tayo sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. So dito po sa Visayas, Mindanao, maging dito sa Palawan Province, asahan nga natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin din. May chance lang din ho ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog anytime of the day dahil sa habagat. So yung mga thunderstorms dito po sa Palawan Province at sa Kabisayaan ay dulot ng habagat o southwest monsoon, habang mga localized thunderstorms naman ho sa Mindanao. At para sa pagtayo ng ating temperatura sa Tacloban, from 27 to 35 degrees Celsius, 26 to 33 naman sa Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius sa Kalayaan Islands, habang sa Puerto Princesa ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu ay 27 to 33 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro ay 24 to 34 degrees Celsius. 26 to 33 naman sa Davao at 25 to 33 degrees Celsius sa Zamboanga. Wala rin po tayong gale warning ngayon sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat, although pinag-iingat pa rin natin ng ating mga kababayan doon sa extreme northern Luzon, sa dulong hilagang Luzon, dahil maalon pa rin ang kondisyon ng ating karagatan doon dahil pa rin sa pag-iral ng habagat. Samantala, ang sunrise natin for this morning is 5:39 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 6:25 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may gala dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 44 minutos ang kalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Now, importante gina, no? Makadungog ta may gala latest update sa pag-asa. Kaya naarabay balita may gala. Kung maigo ning ato ang gitawag nilag Philippine Trench, no? Kaning nagsapaw ba nga plate na diri may gala duol sa Pilipinas. Naa sa Philippine Sea, mga kaigsuunan. Og tayogo nig 7.5 magnitude sa linog, pertig yung daghana mga higalang malusaw nga mga lugar din is Mindanao, including Visayas o Luzon area mga higala, kay dako kayo ni nga plate, no? Mao ning sigig linog dina sa
Davao Oriental, diya sa Davao Occidental, diri mga higala sa may unsa ni kining nilapis sa Jensan, Alabel Glan, tungod kay duol na sila may higala sa Philippine Trench. Ang Philippine Trench una siya ang plate nga nagsapaw mga higala. Kada adlaw nagalihok na siya, nagaid-id na siya, nagaid-id na. So kung mahulpa na, mahulpa na, mo generate naglinog pati kusuga mga higala, dako kaayong tsunami. Mo na ang Japan karon. Tungod kay nahimo na sila mga higala, inevitable na sila ang tsunami. Sa makadaghan ng higayon, ilahang gi-adapt may galang gitawag og mga floating houses. Ang ilahang mga building dito, mga balay, mo kinto-kinto na lang kung naay kusog kayo nga linog. Onya og maabot sila mga higala sa tsunami, mulutaw. Mao na naroy uso mga higala dito sa Japan. Mao na nahimo mga higala nila karong trend, para makasurvive sila sa kining gitawag nato og tsunami. Tao manggod per se, mangita mangyud mga higala og pamaagi para makasurvive. Di ba? Imuhang tan-aw primero, burag di ta makasurvive anang tsunami, pero mapamangita ang pamaagi gapon sa tao. Ingon ana mga higala, ka-intelligent ang tao. Di ba? Atong una, paminaw nimo, burag di na ka mabuhi sa kalibutan kung biyaan ka sa imuhang asawa. Biyaan ka sa imong uyab. Sa dihang gibiyaan yung ka kay gidumog-dumog na dito mga higala sa Arabo nga bangason ang imuhang uyab, ay imong asawa. Nakasurvive man lagi gihapon ka. Nagsige pa mangyapon kag pamintura rong sakyanan. Pasyo, good morning din na. Di ba? So, mangita di mata pwede nga maghikog sa punuan sa kamatis. Kaya na atay problema. Mangita mangyud ta og diskarte nga maka-survive. Ingon na ang tao, maunay kalainan sa tao o sa hayop because ang tao nag-live with reason mga higala. Ang hayop, wala na sila. Pero bisan pa man, ang hayop, masahay, tanaw na to, napagani diskarte. Di ba? Tanaw nila nga di sila makatabok, makalabang sa sapa. Magsige nagtutuyok, ngitag dalan, asa sila makalabang, kuyog sila ang amo. Musunod sa ilahang amo. Ingon ana mga higala, ang pagpakabuhi ibabaw sa kalibutan. No? Taon-taon, atong padayuno ni mga higala, kaning istorya mahitungod sa libreng PhilHealth nga giistorya sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos kay dili din tinuod, scam din ni mga higala, pastilan. Tungod kay naapay mga rekisito o naay proseso nga angayang sundon mga kaigsuunan. Yun na pa. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basics! Love Radio! Balik ta mga higala, dinis ato para kuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang 49 minutos na. Human ang ika-alas 7 sa buntag. Now, matod mga higala sa kining Secretary General. Secretary General sa kining gitawag nato og Organization Alliance of Health Workers. Kisa may pangalan sa ilahang Secretary General, si Ma'am Christy Dongines. Walay kamatuoran. Wala to'y klarong istorya ni Presidente Bongbong Marcos na Jr. nga malibre na ang tanan tungod aning programa sa no balance billing ang mga miyembro sa PhilHealth. Gipasabot ni Christy Dongines nga aduna pay mga screening nga himuon og mga rekisitos nga dapat i-comply sa membro.
So dili siya libre gihapon mga higala, dili gyud masiro billing o no billing mga kaigsuunan. So kadto giistorya sa Pangulo, propaganda ra di ay to mga higala, pangpaukyab lang walay kamatuoran, budol na pod ang mga Pilipino aton trabaho. May sigutan man lang ning PhilHealth, tanawa ko na unsay diskarte nila mga higala. Walay libre ang consultation, di ba? Sa PhilHealth, magpakonsulta ka niya gamit ang PhilHealth, ay dili man na cover sa PhilHealth. Mga ordinaryong sakit, mga kalintura na, wala na ilabot. Oh, dapat ang ibutang mga higala as health insurance kadturang mga sakit nga tagsara mga higala. Talagsaon ra nga sakit para talagsara pod sila makagasto mga kaigsunan as health insurance, di ba? Magbutang karon din hag ultimo kalibanga, labad sa ulo, consultation, cover sa PhilHealth. Perti man ang daghanan na mga higala. Purdoy ang PhilHealth. Unsa pa may makawat din na sa mga kawatan nga mga opisyali sa gobyerno kung ingon anao na to pagmani sa tong PhilHealth. So ang ilahang ginahimo, kadto mga higalang mga sakit nga talag sa unra, maoray i-cover anang PhilHealth. Ultimo consultation, tanawara, dapat manggod kanang consultation, appeal gyud na sa PhilHealth. Because ang consultation mga higala is an act, belongs to precautionary. It's a precautionary measure. Magpakonsulta ta kay para mahiling ta kung unsay problema na to. Kay nana ko'y gibati, sakit na kayo nga ko ang pangyuran. Niya kahuman, bato na diya ito. Gatuo ka og na kuan lang, no, nasubraan lang sa imuhang activity anang gabi ni sakit ang imong pangyuran, burag nalusno ang imong pangyuran. Kahuman ang tinuo di ay naa na di ay daghang kag deposito din hang bato. Okay, magsakit mo na imuhang pangyuran anang naa ka mga galay problema sa imuhang kriya, imuhang kidney nimo. So, dapat libre na siya kay para una pa man ka ma-admit sa ospital, matagaan pa may galag alibyo, dili ka magrabihan. Ang imo pong gasto, dili po magrabihan. Ang karon mga higala, bawal mo na, di ba? Dili mo na dawaton. Okay, ang dawaton, kanto lang mga cancer, ang tagsara kayong mga sakit. Kaya mga ordinaryong sakit, dili na cover sa PhilHealth. Kaya kung ilan ang i-cover, makabayad sila. Daghan silang mabayaran. Wala na mga higalay, magulgol nga pundo ang mga kawatan, mga kaigsuunan sa gobyerno. Na klarong istorya din na. Di ba? Joe Indrina, good morning din na. Og kang Rolando Lahoy, shout out na Minaw, Rocky Sigura, Arthur Ariel, Suganob, Yung, Timbaya, Lahoy da Junior, si Villapuerte Alfer, good morning. Shout out sa mga taga Marilog, gainom o native nga kape. Samtang naminaw sa programang Isyu sa Masa din sa 90.7 Love Radio. Alright. Now, maunay nakabahog tik-tik anang PhilHealth. Kaya gatuo ta nga insured na ta ug magkasakit ta. Dili di ay. Dili di tanang panahon. Makaber pag yung kanila, pila lang mga higala ang ilahang bayaran. Ikaw, masakit kag dili, bayad ka permanente sa ilaha. Kinsay nalugi? Kinsay nalugi? Di ba ang mga membro? Gihimong tambaloslos ang membro mga higala. Napagin sila isa. Kung naakailaing HMO, nakailaing health insurance ba? Ipauna pag yung bidak mga higala. Kanya ang mabilin, sa kanilang cover sa PhilHealth or ingno natog, naapa siya katuwang, makigbahin pa siya may higala sa balay runon. Kanawaran mo. Sigurista kayo ng PhilHealth niya, ingnon na yung ka nga, bawal, ikaw, employer, bawal ka di ka mag PhilHealth anang imuhang mga sakop nila. Ipugos yung pamembro sa PhilHealth kay kada membro ilaha man di ay mga higalang mahukhukan ng panuhak na.
Mahukukan man nila mo na kinahanglan ipamimbro gyud kay kung gamay ra ang mamimbro, gamay ra ang mahukukan, gamay ra ang mahukok. Di ba? Pagkatulibagbag karon. Tungod sa grabing paningkamot aning PhilHealth, dako na kayo ang pundo, billions, 89.9 billion ang standby fund alone mga higala. Wa pay labot ng mga revolving fund nila din ang operational fund. Standby fund lang, 89.9 billion giharbat mga higala sa administrasyong Bongbong Marcos o sa liderato din sa Kongreso. Ha? Oh, tinuod na, Jojo Indrina, medical kit makatabang sa PhilHealth John. Insurance John unahon. Giyawat. Karon, diingon ta kaganiha nga kanang standby fund, dili lang na nga simple nga standby. Parihaan ang mga standby diya sa yung kanto nga way pulos. Dili lang na mao. I-standby na siya nga na ay pulos. Tungod kay ang pulos ana mga higala sa makausapa. Contingency fund po na siya. Contingency fund means that is intended in case of emergency. Di ba? Ma'am Gisnel Salaon? Good morning din. Jesse Bahinting. Maayong buntag. John, discharge me kagahapon og pasyente diri sa private hospital sa Turil area. 38K kaayo ang cash nga nabayaran. Asa ang Di man na mo cover tanan mga higalang sakit. So useless ng pangalang health insurance tungod kay dili tanang health sickness mga higala cover sa PhilHealth, paunsa ka mo claim og health insurance. Di man tanang sakit mo ang cover. Pinili lang nga mga sakit, kadtong mga sakit, nga dili kayo manggawas mga higala, tagsarang tao magbitbit, maura to'y i-cover. Ultimo, kani mga higalang check-up nga importante kay ni, para ma-monitor nato asa na tadapita, kanang executive check-up, para tanan nato nga, dugo, hugaw, ihi, utok, pwede ipa-check up mga higala. Kay executive check-up. Importante kay na. Di man na-cover sa PhilHealth. Yan naman. O ilan na i-cover, daghan kayo silang gastuhan. Dako silang mabayran. Di ba? Dapat unta, kanang PhilHealth, na ay libre nga executive check-up every year kada membro para mamonitor sa mga membro ang ilahang tinuod nga kahimtang sa panglawas. Himuog libre. Kaon dili libre. Ang mga membro, mga higala, kuwang pa gani ang kwarta gani palit og bugas nga perting mahala. Wa pa dito maabot tong bugas nga tag 20 pesos ang kilo ni Bongbong Marcos. So, ikaw karon membro, di ka ka-monitor nga ingon ana na day kalala ang imong sakit kay imuha lang gihampul-hampulan og herbal. Di tumar-tumara na nimo gamot sa herbal. Nadaot pa hinuon ang imuhang kidney. Pastilan. Mao na, So, kanang PhilHealth, usana ka departamento sa gobyerno nga way laing trabaho, mao ang pagpanglitag sa kwarta sa iyahang mga miyembro. Litagon ang kwarta. Litagon ra ang kwarta nato diya. May pag ato na lang ng ideposito, di ba? Sir Ronald Peralta, Ferdinand Peralta, good morning din ha. O sa iyang gwapang asawang si Doris Jane. Grabe. Ulog-ulog gigit. Murag. Wa siguro ni ka-score gabi mo nang grabing ulog-ulog ron. Yawat unya, maka-score na. Wa mo daw ng bana, basta di maka-score anang gabi ulog-ulogan ang asawa mga higala. Para inig tikyop sa kahayag. Maka-score na yun. Tinuod ba na Jo Enrina? Basta dili ka-score ang bana, iyang ulog-ulogan ng asawa para maka-score na gyud. Napoy uban, ulog-ulogan ng asawa para dili siya mamonitor og dudahan nga tua siya sa iyahang chika babe. Makikita siya chika babe. Maunay di maayong tilimad-on din ha. So, kini mga kaigsuunan, nga isyu sa PhilHealth, dugay na ning gihambin.
Tungod kay kung moingon kag health insurance, dapat labi na gobyerno kanang private. O amantay ko anang private kay pangwarta ra man gyud ang health insurance anang private mga higala. Pero tungod kay kini gobyerno ning PhilHealth mga kaigsuonan. Di ba? Protect and serve the people. Mauna mga higalay punching line sa gobyerno. Protect and serve the people. Buo yun ay kanunay may galang ginabanggit. Asa man dapita din na nato ibutang. Di ba? Wala man. Di man nato mga higala na ma-appreciate. Kaya bisag magpakonsulta lang ta para mamonitor nato ang kahimtang sa tuwang panglawas. Kaya nabisi na ta kanunay sigig trabaho. Waman ta mabisig sigig higda lang din na. Nabisi ta sigig trabaho. Mo nang nagbayad ta anang PhilHealth. Dili manggani makatabang ang PhilHealth nato ana mga higala. Kasimple-simple lang nga request. Sige daw, hunaan ninyo. Kung kaning akong istorya sayop man ni, di ba? Alagaan nato ang ato ang lawas. Tabangan ta dapat sa PhilHealth sa pag-alaga sa tong lawas bisan sa simple lang nga pagmonitor kung unsa na kahimtang sa lawas. 20 anyos na akong nagsigig trabaho. Unsa na asa na dapitan ning kahimtang sa akong panglawas. Maintag ka ng PhilHealth, pwede na i-substitute mga higalag uyab. Kay kanang uyab nga kusog mo himas, makabawag yung nag-unsang imuhang lawas. Kaya sige maghimas. Ang imong lawas, ron lab mo na ni. Stilang paita. Doon na mga higalay, 1 minuto na nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. So much, ani nga PhilHealth, no? Daghang patag issue, ani. Pero, for the meantime, maoto ang mga pagpasabot ni Senador Panfilo Lacson nganong naharbat na mga higala ng mga pundo sa PhilHealth o uban pang ahensya sa gobyerno nga bisan og standby fund, contingency fund, kay tungod di ay gihimuag balaod sa mga kurakot, mga buayang dagko nga mga congressman nga pwede na daw kwaon ng mga standby fund sa mga government agencies. Mga higala. Maunay nahitabo. Alright. Nag-istorya na lang man taong pondo. Arita aning insertion kay mauni dako kaayong issue mga higala. Dako pa ni sa issue sa impeachment. Naobertikan lang sa impeachment tungod kay nigawas na mga higala ang resolusyon sa Korte Suprema. No? Dungan-dungan ni sila sa PhilHealth. Actually, kaning insertion sa budget sa katong report sa BICAM nga GAA. Although kani may galang akong hisgutan karon, may nang makabalo mo daan, highly technical ni siya because ang issue dinhi is budgeting. Pero ako ang paningkamutan nga mapasabot ko ni sa inyo asa dapita ang controversial dinhi. On a layman's perspective mga higala. No? Sa layman's nga pagpasabot, akong paningkamutan. Ingunan ni maguni siya. Una, magsugod ta sa budgeting. Ang budgeting mga kaigsuunan, no? Naana siya ay mga requirements. Of course, kinahanglan availability of fund, no? Kahuman naay mga gingon na tong other requirements pa, daghan na siya. Ang budget mga kaigsuunan or appropriation manukad as the 1987 Constitution provides, any kinigitawag na to mga higalag appropriation shall originate diha mga higala sa House of Representatives. Dinha sa nataran ni Tambalos-los mga higala. Karon, ang Senate, pwede magkaroon sila og ilahang kaugalingong version. Kung ang version mga higala sa Congress, silipo na dito sa taga-Senate o tagaan silang kopya, makabalo sila, uy, na ay insertion. Ang ato apong version rebe, butangan po na tog insertion pa. So, ang duha ka version, puro na ay insertion. Nagkasinabot sila sa insertion, pero wa sila magkasinabot siguro sa amount sa insertion mga higala. Uy, dako ra kay nang imuha diya. Uy, imuha diya, dako man po na. Dako ay imuha. So,
na umol o maumol na because of the disagreement between the two houses, mga higala, may tabo ang gitawag nato bicameral committee. Mao na gitawag nato mga higala og Third Congress. Diya sa bicameral committee na mga representation din na sa House of Representatives ug sa Senate. Dito na dibatihan nila mga higala og unsa ilang ma-come up nga resolution, mao na resolution sa Congress, sa Legislative Department nga ipasa ngadto sa Office of the President for signature or i-veto ba kaha mga higala, depende kung unsa imon sa presidente. It could be a full veto or line veto or inaction mga higala, pasagdan lang, or the president will sign. So naay upat ka option mga higala ang presidente. Akong subliyon, pwede niya i-veto ang tibuok balaod nun sa appropriation. Kadua, pwede line veto, a portion lang mga higala adtong nahisgutan nga balaod nun. Ikatulo, he will leave it. So after a certain number of days, required number of days in action, it becomes a law, or he or she will expressly sign it as a law, mga higala, for implementation. So mo na upat mga higala ka option sa presidente. Now, unsay problema ani nganong naabot man ni ngadto sa Korte Suprema karon? Nga giingong karong sunod semana, buki kio ni Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab mga higala. Unsa di ay problema aning GAA or General Appropriation Budget alang sa tuig 2025? Unsay problema? Ang problema mga higala kaning issue sa insertion. Because ang tanan muagi man mga higala og deliberation. And as a law, kani mga higalang House Bill man ni siya, kana manggong fundings, appropriation, dapat na ay balaod for that purpose. Na ay balaod dapat ana. So kung magpanday ka og balaod, it must be crystal clear mga higala. Wala bawal ang gitawag nato og hukus-pukus din ha. Bawal mga higala ang lipat-lipat because that is a law. That is a form of a law mga higala. Pwede ba din ang balaod mga kaigsuonan nga lipat-lipat na I fill in the blanks? Pwede ba? Ang nakapakontrobersyal ani para sa wa makasabot, wa pa makatuhog aning istoryahan ni. Nakatuhog siguro mo di gabi pero kaning istoryahan ni wa pa mo makatuhog. Para sa wa pa makatuhog aning issue sa insertion nga pending karon sa Korte Suprema, kung marisolba ni mga higala siguro para na ba 2025 budget daghang muungot din ha. Di ni mga higala marisolve. Ang gihimo aning BICAM report, siguro gi-influensyahan gani ani mga buaya nga mga lawmakers na to. Gibutangan og blanco. Kahuman, gipapirmahan mga higala, gipirmahan pod sa presidente. So, it becomes a law. Gi-question karon, gisaka sa Supreme Court mga higala sa pipila ka mga individual grupo sa pagpanguna ni Attorney Vic Rodriguez. Questioning anang GAA mga kaigsuunan. Nganong naamanay blanco din ha? Ang purpose is for the insertion mga higala sa pundo. Karon taon-taon, ato ning balikan mga higalag salsal, human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa! Tired
Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partner. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Gala dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Naalang ko i-greet no? Si Professor Ramon Beleno, mayong buntag din ha. Unya ang ginikanan ni Ma'am Tere. Mayong buntag sila Sir Manuel o giyang nanay nga si Nanay Mila. Asa ba ni Dapita? Kadyot lang. Alright, no? Wala man mabutang dire, no? Again, kay Sir Manuel og Nanay Mila, no? Good morning. Kanunay yung naminaw sa programang Issue sa Masa. Yun na pa, DJ Sweet Art, no? I-ready taon ang ato ang announcement labot sa katong ato ang dako kayo nga event, no? Sa Love Radio karong August 2, kuyog ang kining Unilab, ayo gina nyong kalimti, butang na siyong kalendaryo kay naay general medical consultation, pedia consultation, eye check up, vital signs and random blood sugar check, Zumba, gupit, manicure o pedicure, naay mga magic show para sa mga kabataan, naay mga snacks para sa mga gigutom, na ay parapol alang sa mga sugarol, hili og swerte. Barangay Kabantian Gym, Augusto.
Sabado na, karong Sabado, ugma pohon, alas 7 sa buntag. Ayaw yun mo kalimot, anak mga higala. Taon-taon, ato anak may galang, i-remind, pag-usap ato aga mga kaigsuunan. Alright, tanawan nyo karasan, doon na 15 minutos sa kalabay. Human ang alas 8 sa buntag. No? Kini mga higalang istorya, aning fundings. Maumang yun ni ingon nila nga source of all evil din ha. Walay congressman nga mubarog mga higala din ha. O mag-opisina kung wala mga higalay kwarta. Ang ilang rason, usaon na to pagpanerbisyo na dyan. Wa man tay kwarta, di ba? Usaon na to paghatag sa ato ang gisaad nga serbisyo, wa may budget. Nay budget. Pero para sa uban, unsaon na to pagkabawi, unsaon na to pagkadato, unsaon na to mga makapalita o mga rest house din ha, mga mahalo sakyanan kung way kwarta. Di na lang ta mag-opisina das Congress. So kwarta-kwarta gyud na mga higala ang Congress. Ha? Now, karong taon-taon, kaning sulti ni Congressman Ungab nga naa siya'y issue din ha anang budget insertion mga higala atuan ng hisgutan, no? Unsa di ay problema anang budget insertion, ha? Nganong niingon si Ungab nga unprecedented? Nganong niingon si Ungab nga dili ni mao ang practice? Unsa di ay depensa mga higala sa mga tambalos-los na congressman nga nasakpan ang ilahang planong insertion mga higala. Ato ning usa-usahon unyan taon-taon. Importante masabtan pag-ayo sa mga Pilipino sa tua mga suki mga higala kung unsa di ay ning hitabo ani, no? Kay og sa inato pa pagkaistorya ingon si Congressman Ungab, pwede di ay na nga butangan na tog fill in the blanks ng ato ang himo na tog fill in the blanks ng kuan, ato ang balaod. Pwede din na may balaod nga fill in the blanks. Unya, pirmahan pag yung mga igalas presidente. Di ba unconstitutional na? Karon taon-taon mga kaigsunan, ha? Mientras tanto, DJ Sweetheart, pahinomdom sa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga.
Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Love Radio. Balik na mga bay, atin sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio, 21 minutos, suman ang alas 8 sa buntag. Again, good morning din na, kag Sir Manuel o kang Ma'am Mila. Gikan sa inyong pinanggang anak nga si Tiray. Ba? Padayon ta mga igala, no? Dirita, asa na ba talapita? Apasumpay ani mga igalang insertion sa budget. Now, nabuking mga kaigsuunan, no? Tungod kay ang nahitabo aning balaod sa budget. No, Ma'am Eva Tongson, good morning din ha. Ang nahitabo ani Ma'am, ilahang gibutangan og blanco ang kining House Bill. Itong report ba, sabay ka nga pirmahan sa Presidente for implementation. Ang amount nga giingong involved ani is 241 billion. No? Karon, sa dihang gi-question na ni Ron, ano sa Korte Suprema, wala pa may gala atay resolution. Usa man ang inyong gibutang din ha nga blank. Ma'am Bell Site Surplus, good morning din ha. O sa tanan daw taga ISM, issue sa masa. Usa man ang inyong gibutang din ha nga blanco. Ingon pa mga higala ang mga buayang dagko, no, nga mga congressman. Ay kuana, typo, typographical error ko na. Now, pwede ba na ingno nimo nga gibutangan nimo og blank typo? Makaber ba na siya sa typographical error? Now, we will go to the meaning of typo mga higala, typographical error. Ang typographical error, it could be nga namali og type ang letra. Or namali og type kay natuslukan nimo o sa proseso sa pag-imprinta, namali mga higala, those are typographical error. Pero kung butangan nimo og blank, that is not typographical error. That is really intended mga higala so that pwede siya supplyan og figure, letter, or anything mga kaigsuunan kung unsay gusto nimo isupply because ang blank is a space mga higala nga supplyan. Di ba? Name, come on, blank. Middle name, surname, blank. Di ba? Ang intention ana niya is supplyan nimo. Di ba? Burag ka na mga biodata ba? Karon ang ingon mga higala ni mga buayang dagko, typographical error. Pausa siya mahimong typographical error nga there was really an intention. Kung typographical mga higala, wala na intention. Wala kay wala mo agi sa imuhang mental faculty na himuon ng naisgutan nga blanco nga porsyon. Di ba? Gihimuan dyan niya blanco mga higala. So meaning, there was really an intention to do it. And probably the purpose
is to supply it later on after the President will sign mga higala anang BICAM report for implementation. Maunay purpose. Maunang ningon si Congressman Ongab, this is unprecedented. Because this is the first time. This is the first time na nahitabo. Naman po yung mga first time nga dili unprecedented mga higala. Kanang uyab nga naka first time. Di man na unprecedented. Nga naman. Saya lang unprecedented. Pero, magyun na diha, magyun ta paingon tanan kung dili ta mamadre. Madre gani. Uban din na, frustrated silang love life. Unang isulod na lang sa pagkamadre, di ba? Pero, ingon si Ungab, this is the first time. Unprecedented. Wala pa ni na practice, wala pa ni na itabo, sukad masukad. Karon ra ni na itabo nga ang budget mga higala, ang GAA, General Appropriation, as a law, gibutangag fill in the blanks. Di ba? Fill in the blanks. Ang characteristic mga higala, because this is a law, ang characteristic sa usa ka good law, dapat klaro, maliwanag, dapat comprehensive, dali nga sabton. And most of all, kaning balaura, applicable to all and the majority shall benefit. Ang pangutana ron, gawas aning isyo nga gina-claim nilang typographical error, unsay purpose, nganong ilahang gibutangag fill in the blanks mga higala ang BICAM report. Unsay purpose? Ang purpose mga higala is simply deception, cheating, i-blind ang mga Pilipino nga maura na ang budget, maura na ang gipagawas, pero ang tinuod, dako di ay kaayo ang gipagawas nga amount mga higala, kay ilaha sigurong ugumon ang uban. Ako na rin nakabahog, tik-tik ron. And this is unconstitutional. Because ang Constitution mga higala, nag-frame ng daan paunsa maghimog general appropriation. Dili ni siya mga higala discretionary sa part sa ato ang mga lawmakers. Because there is really a law nga dapat pagasundon mga higala on how to frame aning ato ang general appropriation. Wala sila discretion nga ingon anaon mga higala pag-frame ang ato ang general appropriation or budget mga kaigsunan. Naghimo-himo lang sila. That's why si Atty. Vic Rodriguez niadto karon sa Supreme Court questioning the constitutionality and legality of this GAA. Now, wala pa may resolution mga higala sa Supreme Court. For purposes of discussion. Kung kung mayroon ang Supreme Court, yes, that is unconstitutional because it did not observe what is required by the Constitution in framing the General Appropriation Act. So, what will happen? Wala tay budget sa 2025. Dili pod. Because there is a provision mga higala sa atong balaod. Kung dili ta maka-come up og kini mga higalang budget for the current year, ipso facto, automatic, ang budget sa previous year shall be reenacted mga higala. So, ang atong budget sa 2025, kung ma-declare ni nga unconstitutional, ang budget na to sa 2025 shall be the same sa atong budget sa 2024. Wala tayong problema din na because that is enshrined in our Constitution. That is enshrined in our law. Wala tayong problema din na. Asa napita ang problema din na dyan? Di adere ang problema sa expenses ana mga higalang paghimo sa General Appropriation ng Bicameral Committee Report. Nagasto tana. Inyo nang gi-charge sa gobyerno. Karon, binuang rin na unconstitutional.
Who will pay? Who will shoulder anang gastuhan na? Na, perti mo na nakuha. Kinsaroy mo shoulder, ana? Mo shoulder ba si Tambalos-los, ana? Ha? Oh. Siguro, ningon ni si Congressman Sid Ungab, nga iyahan ni mga igalang buki kion sunod si Mana. No? Tungod kay, probably, na asiyay mga dokumento, mga ebidensya, or in a form of recording or video, mga igala, wata kabalo, no? Nga, mamahimong basihan sa iyaha mga higalang privilege speech sa Congress. As well-experienced lawmaker, once upon a time, nahimo mga higalang committee chairman sa appropriation dinha sa Kongreso. So, usana sa iyahang pagamakmakon sunod si Mana. Tungod kay dili man ka pwede ma-justify ba ni nga typo lang ni kanang himuan nimo og blank din na dili. Kay ang typo accidental mga higala. It is not intentional. Kung maghimo kag blanco, that is intentional. There is an intention to make it so that makasupply siya og data mga higala anang liway nga blanco din ha pag abot sa panahon mahumagpirma ang presidente. Typo. Dili pwede mga higala ma-justify na nga typographical error. It was really intended. Ang purpose is for the insertion. Figure mga higala sa kining amount nga gusto nila i-hide. Ambot kinsa ilang ang presidente ba? Ang mga Pilipino ba? Gusto nila i-hide. Nga sila lang ang nakabalo. Nga naada ingon ana kadakong amount kay wala gipakita mga higala dito sa actual nga report sa bicameral committee. Ilang giblangko. Mura ba ka na bang gipapirma ka og bayad sa utang? Cheque. Blank check. Pirma na po ng taong ka, kurug-kurug ka, bayad, isilag cheque. Nakabawan mi nga na kay account dito, isog cheque. Ang nangutang, isog cheque. Pirmahin na yung cheque, pirmahin na. Unya, sila na lang mga higala ang musupply sa figure dito og amount. Ang utang mga higala sa nag-issue sa cheque, halimbawa, 100,000, butangan nila dito ron og 100 million o 1 million. Kaya nakabalo man sila pila ang deposit dito sulod. 1 million. Na-withdraw ang 1 million. Ingon ana nga budol ang gigamit ang iskema mga higala aning mga panuhak dagko. Mao na. Papirmaho ng presidente og blanco. Para di maibawan. Nga ingon ana na day kadako. Kay basin og makabaw po ng presidente, nga ingon ana day kadako, 241 billion, basig makalampag ang presidente, makaabot nga to siyang asawang first lady, mga iyupog dako kayo, gamay na lang mabilin sa mga buhayang congressman. Mao siguro ilahang giblangko-blangko na. But that is not allowed, mga higala. Because, one, it violates the so-called doctrine of transparency. Balaod na imong ipanday, dili ka transparent, imo lang butang-butangan nila fill in the blanks. Atay, perting dakuag yun mga higala nga, binuang niyan. No? So, usaon ta na ron. Moingon na ron mga higala ang Supreme Court, that is, di wala ito pangunay yung Supreme Court, pero halimbawa lang, for purposes of academic discussion. Halimbawa lang, moingon ang Supreme Court, yes, that is unconstitutional. Unprecedented act of the bicameral committee. The law cannot allow because the Supreme Court is the department, mga higala, responsible in framing the law process, mga higala, within the ambit of our Constitution. Siya ang naga-plastar, kung baga. Kung kanatama ba ng ginahimo o dili. Legal ba na o illegal? Pero may ang Supreme Court, illegal na, unconstitutional na. Unconstitutional na. Wa na mag-observe kung unsa ang gitagik din sa atong batakang balaod.
So, automatic ang 2024 budget shall be reenacted for 2025. Ang pangutana ron, kinsa roy mo bayad adto mga higalang expenses anang trabahoa nga gigastuhan sa gobyerno. Mauna na roy dako kaayong problema diha. Mauna nga gusto nila, no? Dabdaban og apel ang Supreme Court, hoping nga muluhod ang Supreme Court mga higala aning mga buaya nga mga congressman. Oh? Mautong dito sa impeachment ni Vice President Inday Sara, gisugda nila, gi-attempt nila mga higala og rub out ang Supreme Court sa iyahang decision declaring the impeachment complaint as unconstitutional. Because they are hoping nga mahadlok ang Supreme Court sa ilaha. In effect, kaning issue aning insertion, legal issue nga pending karon sa Supreme Court, ma-influensyahan nila, mahadlok ang Supreme Court, muingon na lang ang Supreme Court nga yes, okay na, allowed ng fill in the blanks sa bicameral committee report. Oh, diba? So, inyuhang gisaywar ang Supreme Court. Anang trabaho, ana? Nadiin ang Supreme Court, dili makatugot og ana-anaon lang sila. One, because sila pa karon gihapon ang pinakataas mga higala, ang judiciary. Pinakataas og trust rating among the three department of the government, executive, legislative, og judiciary. Second, they are independent. Equal footing with other departments. Third, that is their duty. Duty, mga higala, because that is enshrined in our Constitution. Oh, nga mao na ilahan trabahon. Diba? In fact, hoy, pamina mo, nag-remind ang Supreme Court. Kadtong mga nagbatikos sa ilahang order sa impeachment ni Inday Sara, which is already final, mga higala. Oh? Pwede magkakaso. Unsay mga kaso? Contempt of court, violation of Republic Act 6713, o kining gitawag nato mahigala Code of Professional Responsibility. Ikatulo, crimes arises from the revised penal code. Ikaupat, perpetual disqualification from holding public office. Ikalima, kung impeachable officer siya, pwede siya ipa-impeach mga higala ug ang ikaunom, cyber libel kung iyahang gipost ang iyang mga comments mga higala dinha sa internet. Mao na imuha sa tumahong kaso. Those are the reminders that the Supreme Court is a supreme body mga higala, because any decision of the Supreme Court becomes part of our legal system, becomes the law of the land, because that is the interpretation of the law. Nga diin exclusive jurisdiction lang nila na mga kaigsoon. Sila lang ang pwede. After the Supreme Court, asa ka apila? Apila ka dito kang satanas. Wa na may lain mga higala. The decision of the Supreme Court is like an old, ugly woman. The decision of the Supreme Court is like an old, ugly woman. Wala nang kaapil-apil, mga higala. Wala nang kaapil-apil. Nel De Leona, good morning din na. Bulok maning gobernoha karon dyon. Simpleng instruction, di nakasabot. Murag, leader karon, pitok-pitok lang ang mata. Kasabot, di lang yun sabton, kay di man siya makakwartang iyahang sabton, mga maghimo og lain nga style. Di ba? Again, ang desisyon sa Korte Suprema sama sa tiguang nga maot og dagway nga babay. Wala nang kaapil-apil. Taon-taon, balik ta mga igala, humalaman pipila ka mga pahinumdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa.
sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Nagkuyog sa programa Issue sa Masa samtang doon na 43 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag sa laing bahin mga igala. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning ni mo din ha og sa imo mga kaubanan. Si Ma'am Bingtan kanunay po na naminaw again o Royal Family. Ako ang amigo din ha Lubugan, sastre din ha nagis kanto, nagpakanto gini si by Alan Cuarto. Mayong buntag si kuan din na Dante o Danny Hinlo. Dante naman. Danny Hinlo. Danny Hinlo. Diya sa may Lubugan. Maligya po nagbalas din ha. Mga construction supply. Gilanog-lanog din ha. Ito ang kuan. Radyo. 90.7 Lab Radio. Mga taga Daliao Turil. Mga taga San Roque. Daliao Turil. Mayong buntag ninyo. Mga taga Tambakan. Mayong aga. Alright. Napailaing istorya mga igala. Nagmahay ko no ang mga nagsuporta kang Bam Aquino niadto nga milabay nga eleksyon, May 2025 elections. Ngano man kay nailad daw sila ni Bam Aquino ug usa na din ha ang mga iglesia ni Cristo mga higala nga nagsuporta. Gipasakay sila ni Bam Aquino. Nga di siya mag-apil-apil ana mga politika kay daghan pa daw kaayong mga angayang unahon mga higala. Unya iya gyud daw tutukan ang edukasyon. Mo nang ni Atchop Boulevard ang mga supporter niya apil na ang Iglesia ni Cristo. Maong gi-endorse siya mga higala. Karon ang panuhak mauna hinuoy nag-una-una aning impeachment ni Inday Sara. Ingon siya tunguna di daw siya na magapil-apil kay pamulitika ra daw na, daghan daw ang ngayang pangunahon. Karon nga na senador na, nakadaog na ang panuhak. Gideklara na sa Supreme Court nga unconstitutional ang impeachment. Nagpasuko-suko pa nga kinahanglan, mataral gid daw si Inday. Mao na nga nasagmuyo ang mga nagsuporta aning Bam Aquino. Nga kanis Bam Aquino, wa gyud ay ni mga higala gyapoy baruganan. No? Mambudulay na gihapon sa mga tao. Iyang gibudol lang yung mga supporters nga ingon siya, di siya makialam ang impeachment. Kadagan pa daw angayan o mas angayang unahon mga higala. Karon, mauna hinuoy iyahang ginasige mga higala, yaw-yaw, mauna kinahanglang mataral si Sara Duterte kay mauna tanawa ragot. Pagkahanggaw mga higala ganing Bam Aquino, close friend baya ni siya ni Kuan ni Kaloy Bilyo. Amigo kayo ni sila. Matod pa ni Kaloy Bilyo sa ko. Amigo kayo mi ana Jun, si Kuan Bam Aquino kay buraog classmate ni niya may gala sa college ata. Basta barkada gyud kay sila anang Bam Aquino. Usapod ni si Kaloy Bilyo nagsuporta aning Bam Aquino tungod sa ilahang closeness mga igala. No? Di naman nato makontak ron si Kaloy Bilyo. Naan naman sa dar siguro. Katong labang eleksyon, suporta po ni si Kaloy Bilyo saya. Apel nga nabudol si Kaloy Bilyo mga igala. Kauban sa Iglesia ni Cristo nga ni suporta, nabudol na po. Saan sa arang di makialam anang impeachment? Kay daghan pa daw ang angayang unahon o mas angayang unahon mga higala nga mga agenda din ha sa Senado karon wa man mga higala laing agenda nagsige na lang magbatbat anang impeachment batok sa ato ang Vice Presidente. Nagmiyaw-miyaw man sa dihang gideklara sa Supreme Court mga higala nga unconstitutional. Sa ato pa kadto di iyahan ay pambudol-budol na gyud to. Di ba? Mikey 21, good morning din ha. John, ask ko lang, pila gyud ang bayad sa violators sa anti-smoking sa Davao City? Tama ba ang 3K? Hindi kay ko sweet, walig pila ang multa. Ang mga establishment, 10,000 man. Sa establishment.
ambot ang individual. Kanang daplin kas karsada, madakpan ka das pulis. Ambot pilay bayad, ana. Pero guay kwarta ang pulis, pwede naman tagaan daw 500. Pwede daw tagaan 500 daw ang pulis. Ambot lang. Unsa ng istoryahan na. So, atong balikan mga higala, kaning mga Aquino, wa yun ni klaro. Mga variable yun ni dagko. Di na yun ni dapat mga higala lagi ibalik. Tanawa karon. Gibalik, gitabangan sa Iglesia ni Cristo. Tao sige mo mga higala. Wala yun, tulibagbag lang yung gyapon. Bisag unsaon mga kaigsuunan na. Kay mauna yun ay bloodline nila ang pagkabariable mga kaigsuunan. No? Taon-taon, balikan ta ni, hasta ning budget. Man naman pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan. Balik ta mga kabay. Samtang 48 minutos ng kalabay human ang alas 8 sa buntag. Di bawason tanin na piling oras sa tuwa panagkuyog. Karong adlaw. Adlaw nga Biyernes, katapusang adlaw sa simana. Unang adlaw po sa bulan mga igala tungod kay Agosto 1. Ayaw kalimot mo sa ato ang ining activity ug mga adlaw di Jesuit Art. Dinha sa may Kabantian Gymnasium. Alas 7 magsugod ato ang General Medical Consultation, Pedia Consultation, eye check-up, vital signs, and random blood sugar check-up, Zumba, gupit, manicure, pedicure, magic show, snacks, raffle. Pertindaghan ng activity may ipaluyuhan po ni sa Unilab. O dinhi sa inyong kabisyo ang 90.7 Love Radio. Ana sa mga nagduda mo nga buntis na inyong uyab, pwede na nyo ipadala dito. Ipahiling na dito kay unsay mga vital signs ana, basig nag-double palpitation na ng inyong mga uyab din na kay buntis na. Patay kang bata ka. Dili day patay kang bata ka. Buhay kang bata ka. Buhay kang bata ka. Ana sa mga daghan na kayo o mga kutikol sa ilahang tiil o amot. Ay manicure, pedicure o alot. Na mga magic show. Mga dagko na kay bilbil na isumba. Pagdala lang mo ninyo, extra ninyo nga mga sinina para makasumba po mo. Ayaw mo kalimot. Ako subleon, ugma na sa may Kabantian Gymnasium. Alas 7 sa buntag. Siguro mas maayo mga sayo-sayo pa mo to. Alas 6 para sayo makapalista. Di ba? Agosto. Kabantian Gymnasium mga kaigsuunan. Alright? 50 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Apasumpay mga higala aning insertion sa budget. Siguro gusto klarohon mga higala ni Congressman Ungab. Una, dinhi. Nga kani first time ni nahitabo. Na first time man gyud mga kaigsuunan. Murag uyab sa akong amigo. Iyahag yung na first time man. Ang ato mga higalang balaod. Kay mo pa ni ang labing unang higayon
nga pwede di ay magbutang og fill in the blank sa bicameral committee nya papirmahan sa presidente. Ikaduha mga higala, kung ingon ani ato ning dawaton nga ingon aning diskarte, mabutang sa peligro ang atong panudlanan. Mabutang sa peligro ang serbisyo ngadto sa mga tao. Ngano man, kay gatuot ang mga higala nga 100 million lang, 1 billion lang ang budget, pero di ay niabot na 241 billion. Wa man ta kakita kay fill in the blanks man mga higala. So trabaho ni nga lipat-lipat. Dapat manubag ni ini si Tambalos-Los og ang iyahang mga kakaubanan dinha sa Kongreso. Napay isa rong dipinsa ani mga higalang grupo ni Tambalos-Los og iyang mga medyang binayran. Pinana pa Congress sa di ay ang nai-insersyon, ang Senate di ay. O gani, kanang duha na agyod na sila yung mga insertion. Probably, nagpractice na ni prior ani sila, na ni mayon ani nga ginahimo during pagsugod sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Karon lang napakong kay naa mga higalay ni Lick. Ang dako man gud dinhi mga higalang issue kay napirmahan sa presidente for implementation. Ingon sa Atty. Vic Rodriguez, wait! I will go to the Supreme Court. I will ask the wisdom of the Supreme Court whether or not this is allowed. Is this allowed? Nakaroon pa man ni nahitabo. Yan. Muna mga higala karon ang issue din kung madeklara na sa makausapa nga unconstitutional, reenactment ang may tabo sa 2024 budget alang sa 2025. But ang dakong problema, who will shoulder the expenses mga higala nga perting dakua? Dapat manubag ni ana si Tambalos-Los mga kaigsuunan. Dapat tubago na. No? Nganong iyan ang gihimo. Ang depensa nga typo, dili na madawat. Kay kita kabalutag unsay meaning anang typo. Accidental na. Not intention. But if you will provide a blank space, that is not accidental. That is intended really for them to supply mga higala. Kasi i-supply din na, kabaw na ta. Figure na ang i-supply din napirmahan na ni Presidente. Unsao na lang na ron mga higala. Dapat pabayaron, dapat kasuhan yun ni si Tambalos-Los mga kaigsuunan. Dapat i-impeach ni si Tambalos-Los tungod aning mga hukos-pukos. Unyag imo ra bang paistoryahon mga higala? Burag kinsang santuwa? Gatong mga langawat sa kwarta sa gobyerno dapat manubag, dili waldaso ng kwarta sa gobyerno. Murag correct. Actually, siya ra di ay mga higala maoy naghimo sa iyahang giistorya. Ngunay nakabahog tik-tik na to ron. 54 minutos na nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. Samtang sa laing bahin, duhig mga higala ang ato ang PNP chief sa resolusyon mga kaigsuunan sa Court of Appeals. Kumpirma nga responsable si PNP Chief General Nicolas Torre sa pagkawala sa aktivista dito sa Albay mga higala. Murag doon na katuig ang nakalabay. No? Doon na katuig ang nakalabay mga kaigsuunan. Di ba? Siya ba itong aktivista to? DJ Sweetheart. No? Ang aktivista nga, murag, idara naman to, murag 62, 63 years old. No? Albay Sorsogon. Si Felix Salvaria Jr. Forced disappearances ang kaso. Ingon mga higala ang CA, ang Court of Appeals, liable ka Torre
on the ground of command responsibility, kuyog ang lain pang upat ka mga high-ranking official sa PNP, ubos ni Torre. Kay si Torre datay, mao'y regional director dito mga higala sa Sorsogon, sa dihang nawala ning aktivista nga personahe. So, lahi na po ng kasong atubangon karon ni Torre. Ha? Makahuman ka ni, makaretire ka ni si Torre mga higala. Anyway, doon na magsalig sa iyang retirement benefits, kay dako naman kayo nang nadawat mga higala, gikan kang tambaloslo siguro. Gikan pas transaksyon atong ilahang gilunggob ang KOGC, paingon pagpalupad kang Tatay Digong, pero tinag yung dakua, kung nadawat ni Torre siguro. Oo. Di na maihap mga higala, nadawat din hang Torre. Kanang iyang retirement benefit siguro, pilo-piloon na mga kaigsunan, pila ka pilo. Kana, duda lang. Anong yun naman siya kagigil? Kanang mapi-NP chip po ka, parting dako aman ni mo kwarta, di man ka basta-basta mo retire. Sus, ginoo ko. Salod ko na ni mo tanan, legal o illegal, pati man negosyanteng inchik. Matalay din na sa budget sa PNP. Sao na lang na, parting dako na. Milyon na, bilyonaryo po kag mahuman kag PNP chip. Dako kayo ng kwartaha mga higala. I'm sorry. Pero ako, mao dyan ako ang istorya sa inyo. Dako kayo kwarta. Kay pati ng mga negosyante din na, mga illegalista din na, sigpadulag sugal. Wapay siguro. Ang uban nga mga PNP chip kaniyad to, dawat pa mga igalag siya po. Di ba? Illegal drugs, katalay. Ay, nako. Kana pang mga gamitos, mga politiko nga mga magbunlighting nga mga pulis, hatag sa iya. Ang kuta pa sa mga kada provincial o regional director, mga city director. Sao na lang na. Di ba? Parting ka nagkwarta ng PNP chief, mga kaigsunan. Muna nga, mao yun nag-ambisyon ni Torre. Wala yun siya ma-frustrate mga higalaan. Ay, nako. Wa naman tayo oras mga bahay. Lami pa unta kayo, ikuyog-kuyog, kuman kaninyo, isgot sa mga isyo. Pero, naay programa, di naman ato. Naapoy oras, di na po magsigo. Ato na lang mga higalang bulawanong pulong o pulong pamalandong karong adlaw. Ayaw limitahi ang imong kaugalingon nganha sa mga tao nga limitado ra usab og pangutok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa ngalan sa kinatubuk-ang puwersa sa programang Isyu sa Masa, din sa 90.7 Love Radio. Ang sunod semana puhuang, happy weekend! Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga bay. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.